Sa may ginahan mo nga tupi. Ha? Kalbo? Dili. Unsa man? Kalbo, mubom kag buka kilid ra kuan. Ha? Ari ra kuan, diri kuan diri kani. Mm. Ari kilid matik. Mo ari kuan kilid gyud. Ganun. Luyo pod. Hi guys, may hapon. So, kuan no, nag-order ko og kuan kaning hair clipper no. Dugay na siya. So thank you kayo Idol High Scoopy sa pag-order nino. So, like kayo diri sa balay guys. Nagkuan ko, kita ko kanang mga magtupi-tupi sa kuan ba, sa TikTok ug sa Facebook no. So, nakahunahon na ko nga suway tagtupi og kuan bata. Kamao ta sa tagay. Ubay na ko natupihan no, na mga natupihan. Wala ko ka video. So karon mag-video ta no. Kay kani si Abay Andot kani siya, kani bata ah. Mo ni pinakauna na ko natupihan sa una, picture no. Ato ipakita po na yan pag upihan ning parcel ako ipakita sa inyo. Oh. So, mo siya pinakauna tong biktima. So karon nagpatupihan po siya balik kani tubo man niyang buhok. Ato na siyang tupihan guys, og kanang sa tupihan mo. Kuan, basket. Basa ara kilid kuan. Basa kuan mo ng kilid. So, ato na tupihan guys. Ako'y gunting sa igbo ha. Bala ka dra malay ko. Ayaw gara, gobagan dito karon. Para dali lang human. Ayaw gara ba? Makan mana ka nang matangtang ya na. Ayaw pa. Ayaw pa. Ayaw pa. Kana dia ba? Bukan nagbuang eh. Sa amin ko no. Yay! Okay na ba? Okay na ba? Okay na siya. Ay dul na din ako ng tupiha ba? May idol mga tupi o ang tupi o ang nagtupi. Dah. Puhan sa mga abay oh. Sure ba? Dalisan yun. Dangdunggan bay. Ay mga Joke. Koy. Dangdunggan. Ito dunggan baboy ay. ano yung kag-dra ba? Ilang? Dili lang ito ako ano guys. Samdo guys. Bersama aja deh. Tama na. Ano ga? Troy. Apa? Samaran eh. Wala. Ano gamay mo ko na. Wala. Sama juga gamay. Gamay juga may suri ko ya. Gamay dito ko po. Bapo no? Gilid. Talikid, tagilid. Layo. Good. Yup. May samad gamay ha. Gamay ra kayo. Gamay ra tala. Duwang. Lah. Mis baglis ba? Loh, siga ba? Bagsika na matay. Ano? Tuyok. Ah! Okay na. Ligo na. Ya, na tubig diha. Siga ang gilid nasamad. Mo siya guys. Practice tagtupi-tupi no kay mahal na kayo ang magpatupi karon, mahal na kayong bayad. So, kung may mga bata ang patupi dire tutupihan niya. Practice na kay para mga kwarta ta. Ako pa ko razor kay para sa akong bungot niya na may mga niya nga magpatupi. So, di mo ko mao. So, nag-practice ko nga makamao ta kay para kung naiganahan nga makasi para di lang matugbog ya. Nasa lang patupi kanang upaw or mga simple lang tupi. So, basta kamao ta makamao ta no. So, makatabang ta. Og muhatag sila maayo og di mayo gyapon kay lingaw-lingaw na to ah. Lingaw-lingaw daga goal. Tama siya guys, santo sa sunod gayon. Kita yung balik nga ako na ipakita ang mga picture no sa katong mga natupihan ako sa una, katong wala na picturean. Sorry kayo sa mga wala ko na picturean, masilingan naman ako. Masilingan naman kay picturean ako. So mao siya nya. Santo sa sunod gayon, kita yung balik ganito TV and out. See you.